matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Ikala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adong Biyernes karon pitsa 8 ning buwan sa Mayo ning tuiga 2026. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas, kini ang inyong ka-isar Kabisaya Nonoy B. Ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, retiradong sundalo patay sa pagpamusil sa barangay Tambakan. Negosyante nasakpan nga nagsyabo sulod sa cathedral sa Iligan. Stress, dehydration o heat stroke posibleng masinati sa mga binuhing hayop tungod sa sobrang kainit sa panahon. Pag-alboroto sa Mayon ni Danyos og 6.6 milyones pesos nga kadaot sa agrikultura sa Albay. Franco mabanta gibarugan nga inosente luyo sa pagsikop kaniya sa NBI sa sumala pa extortion kang ex-House Speaker Romualdez. Balita sa gawa sa nasod, duha ka mga Hudiyo sa London gidunggab sulod sa Jewish community sa United Kingdom. Balita sa kinabuhing Kristohanon, usa ka magwawali sa United Kingdom giaresto sa kapulisan. Kini ang uluhang tudling sa itong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, patay ang usa ka retiradong sundalo human gipusil sa wala mailang sospetsado sa Purok 2A Barangay Tambakan, Dakbayan Siligan. Ang biktima giila nga si Leonardo Abapo, 59 anyos, minyo og residente sa maong lugar. Gidali pa sa pagdala ang biktima ngadto sa usa ka pribadong tambalanan apan gideklara kining dead on arrival sa mga doktor tungod sa grabing samad pinusilan sa lawas nini. Base sa inisyal nga investigasyon sa kapulisan og sumala pa sa pamahayag sa asawa sa biktima, pauli na unta si Abapo sakay sa iyang motorsiklo sa dihang kalit lang kining giduulan sa suspek og gipusil sa makaduha ka higayon. Gigamit sa suspek ang wala pa matino nga klase sa armas apan nakarecover ang mga otoridad og mga basiyo sa bala sa crime scene nga gituang gikan sa kalibre 45 nga pistola. Human sa insidente, daling misibat ang suspek ngadto sa wala matino nga direksyon. Sa pagkaron nagpadayon pa ang kapulisan sa pagpahigayon sa Oplan Silio og hot pursuit operation pinagi sa Intel Operatives og SWAT team aron masuta ang suspek og madakpan ang responsable sa naasoy pagpamusil. Nasapon ang usa ka 51 anyos nga babae sa akto nga naggamit og ginadiling droga sulod mismo sa St. Michael's Cathedral. Ang suspek giila nga alias Marife, usa ka negosyante og residente sa Rojas Avenue, Barangay Mayahay. Daling miresponde ang mga operatiba sa Police Station 5 human nakadawat og tawag gikan sa sinaligan sa simbahan bahin sa illegal nga kalihukan sa suspek sulod sa maong balaang dapit. Nakuha gikan kaniya ang usa ka sachet sa gituang sabo ug usa ka improvised glass tutor. Miangkon ang suspek sa iyang salaod nga nabuhat ug kasamtangan karong gihulat ang tukmang kaso nga ipasaka batok kaniya.
Gipasabot ni Sarah Din Kidlat, DVM, registered nurse, ang Special Operations Executive Assistance sa City Veterinary Office sa LGU Iligan nga posibleng makasinati og stress, dehydration og heat stroke ang mga binuhing hayop nga posibleng ikamatay niini tungod sa sobrang kainit sa panahon. Aron malikayan ang mga risgo og magpabilin nga luwas ang mga binuhing hayop batok sa sobrang kainit sa panahon, kinahanglan ang paghatag og limpyo nga tubig, mainom og pagkaon ingon man lugar nga pwede masilungan sa mga hayop. Likayan usab ang pagbilin sa mga iro og iring sulod sa mga sakyanan kung nakaparking. Mamahimong mogamit og cooling strategies sama sa pagbutang og mga sprinklers og misting system alang sa mga livestock. Batasanon usab ang regular nga pagmonitor sa mga binuhing hayop kung aduna may mga senyales sa heat stroke. Sa kauluhan, misaka sa 6.6 milyones pesos ang kadaot sa agrikultura sa Albay tungod sa padayon nga pag-alboroto sa mayon volcano. Base sa datos sa Provincial Agricultural Office, grabe ang epekto sa mga tanom sa humay og high value crops sa Kamalig, Ginubatan og Daraga. Diin 87 ka mga mag-uma sa humay ang direktang naapektuhan. Dako usab ang kadaot nga gidala sa abog gikan sa bulkan nga mitabon sa mga tanom sama sa talong, sili, okra ug mais nga daghan unta ang anihon apan nadaot tungod dinhi. Sa pagkakaron, padayon nga gibantayan sa mga otoridad ang sitwasyon samtang nagpabilin sa alert level 3 ang bulkang mayon nga nagpasabot nga adunay hulga sa pagbuga sa lava, abo ug uban pang delikadong aktibidad. Ni barog nga inosente ang online media network personality nga si Franco Mabanta loyo sa pag-aresto kaniya sa National Bureau of Investigation sa nakalabay nga adlaw. Sa mubo nga pahayag human ang gipahigayong pulong balitaan sa kawanihan, iyang gisulti nga sila ang mga inosente ug walay kamaturan ang naasong aligasyon nga giatubang. Base sumala pa sa ahensya nangilkil, sumala pa si Mabanta kang former House Representative Speaker Martin Romualdez. Dili nila ibulgar sa publiko ang video nga adunay unod nga impormasyon nga ikadaot nini. Hugot nga gipanghimakak ni Franco Mabanta ang mahitungod nini partikular na sa pagpanghadlok sa magbabalaod aron na makapangilkil og kwarta. Sumala pa niya nga walay extortion nga nahitabo og ang ebidensyang kasamtangang gipresentar sa publiko ang nagpakita lamang og usa ka bahin sa istorya. Gawas nga iya ang gitudlo si Leyte 1st District Representative Romualdez isip maoy nagpaluyo sa naasoy panghitabo tumong usab nini nga pahilomon sila. Sumala pa kang NBI Director Matibag, padayon ang ilang pagpahigayon og investigasyon samtang kasuhan usab una niya ang mga naasoyng individual. Posible magatubang sa kasong robbery, extortion nga adunay kalabutan sa pagsupak sa Republic Act No. 10175 o ang Cybercrime Prevention Act of 2012. Kini sa hinungdang pagdawat sa mark money gikan sa NBI nga parte sa gipangayo nga moabot sa 300 milyones pesos isip bayad bugti sa dili pagpagawa sa video batok kang Congressman Romualdez. Nibalibad usab ang hipi sa NBI nga ipatin-aw kung giunsa nga midangop ang magbabalaod sa ilahang buhatan aron isumbong ang kaso sa pagpangilkil. Hasta na usab ang naasoyng video expose ang wala na usab gidetalye sa direktor tungod kay nakapokus sila sa mismong akto sa krimen sa pagpangilkil. O karon sa balita sa gawas sa nasod, duha ka lalaking Hudiyo ang gidunggab duol sa Jewish community sa London sa nasod sa United Kingdom. Ang nasod suspect na dakpan apan giplanuhan usab niyang manunggab sa mga pulis nga nangandam nga dakpon siya. Ang nasod panghitabo gitawag sa usa ka larawan sa anti-Semitic attacks nga
nga nagakahitabo sa mga Hudiyo ngadto sa nagkalain-laing dapit sa kalibutan. Apan wala pa'y klaro nga motibo sa naasoy nga panghitabo ni Saka karon ang kaso sa mga Hudiyo nga nabiktima sa kalit nga pagpangatake sa nagkalain-laing dapit sa kalibutan. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, giaresto sa kapulisan sa nasod sa United Kingdom ang usa ka magwawali tungod sa pagwali nini sa kadalanan. Gidala ang nasoy magwawali kauban ang iyang asawa ug upat ka mga anak. Nataho nga ang nasoy magwawali nakadawat og dili maayo nga pagtrato kaniya samtang gipusasan o gidala sa kapulisan. Wala gisulti sa kapulisan kung unsay rason nganong gidakop ang nasoy magwawali. Apan gidala siya sa kapulisan o gipaagi sa interrogation sulod sa pipila ka mga oras. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagat sa panahon, ang Sterles palayo makapiktar sa nasod nga Pilipinon. Ang Caraga, Northern Mindanao, Zamboanga Peninsula, BRMM, Davao Oriental, Davao Occidental, Sarangani, Sultan Kudarat, Siquijor, Palawan, Metro Manila ug ang ubang bahin sa nasod ang makatagamtam og madag-umon nga kalangitan, inubanan sa patak-patak nga mga pag-ulan, pagpanalugdog ug pagpangilat labi na sa panahon sa kapunon o sa sayong takna sa kagabion. Kini epekto sa Easterless. Sukod sa temperatura din sa dakbayan siligan, ang kabugnaon alas sa 23 ug ang kainiton musangko sa 35 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaganiha sa alas 5:31 ug mosahop unya sa alas 6:15 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabati ang kinatibuk-ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibiya sa balaang kasulatan. Pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tiksuat sa atong balitang internasyonal ug sa kinabuhing Kristohanon, Pitjan sa balita lokal, Coney Island, sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonay B. Magpasalamat og moingon, maayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock Breakfast News hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.